Ayan, kisa may gimingaw diha og saging. Ni atay saging diri mga bay. Wa na, nagkurug-kurug na si ate naghawid. Bito, morena bitaw siya ay. My morena, morena girl. My morena girl. Ops, ato sang itutok sa saging. Mga 10 ka minuto, okay ra? Ngin ani rata. Kaya itong ipasuya sa ilaha ang banana Q. Hala ka lami ba, uy? Guwapa kayo ang tindera, day. Morena. My morena girl. Alisa, ay, bongga, day. Pang Miss Universe. Sige. Okay. Ay, banana Q mo diya. Grabe kalamian. I-stick pa lang. Gut mo na mo. Hello mga bay, feels like I am in the bukid. Yeah. Murag naa jud ta sa kabukiran karong mga orasa, no? Utong tutok diri murag tinglaag nagidron sa silingan ug magchismis. Mao gidrong mga orasa nga maghisgot-hisgot ug bisan unsa na lang. No? Unya, unsa may itong gikaon diha na atay banana Q? So, alam mga bay, probinsya gi kay bukid nagi kay ta mga bay. Asa man kita dapit? Si ate shout out ni ate singan. Kani sigig lang daw ni sa kong video. Number one viewer. Second road man ni. Kaladay ang gumamila pwede malaksi. Laksi din pagana diri. Nya ibutang din sa dalunggan. Gumamila. Rosalinda, Maya moy. Hala ka kahoy, kagwapa gud sa gumamila, mga itagsaha. Uy. Kagwapa ba ani uy? Ka pag-ani te. Agoy Ginoo ko. Yan mga bay, magsuroy-suroy ta diri sa bukid sa Medellin. Diri sa barangay. Uy, unsa gini barangay Manghawak? Maninghawak, barangay Maninghawak. Barangay Mohawak. Hawak kamay. Di kita iiwan sa paglakbay. Hala ka nice ba sa color sa gumamila oy. So, hala magsuri-suri ta diri sa kaudto. Asa man kita agi dapit? Day ang binay mo mustikiro day biday. Mustikiro bawla masata. Ala kansi man ko ani. Mustikiro. Agoy, sana na ito magluta tayo. Inita. Uy, kabana. Sorry. Uy, naman na. Gusto niya. Uy. Kabana sa mga silingan. Mamino ba? Uy. Tunga ta na mustikiro ni mo dah. Una. Sa mustikiro Asa man na. Layo pa na. Lakahiun lagi ko. Kalibunan na sad ni ron.
Nagwapa kay balay nila day. Okay, sige. Naata diri sa barangay. Barangay Maning Hawak. Maning hawak ba ating oy? Kung muari ka diri. Barangay mahawak. Muari ka diri Maning Hawak juga tungod kay lugsungon kay ang mga dalan, lugsungon ug tungason. Dili jud pwede nga di ka Maning Hawak mo lakaw kay madaligas ka kay lugsungon kaayo mo ni Maning Hawak. Mo ni barangay Maning Hawak. Mo na nga Maning Hawak jud ta iniglakaw. Ala kahawi ba? Ka-perfect ba? Asa man pasok ka ni mama. Kinsa man kasal. Ngano nakabelo man taon sa may atong ranggo sa kasal. Unsa may ranggo sa kasal na mo ani? Uy, unsingan si mama kay shout out. Nita no? Jeffrey. Nita. Shout out kang mama ni Neta. Nga grabe kalami ang paniudto nga gihanda. Thank you kaayo. Og hala gihimuan jud mi catering. Og ingon man sa ay mama dayto ni Siling kay taga dili gid si Siling ganda na Cebu. Sumo gini iyang province. Ang barangay Si Auntie Bibing. Ang barangay Maning Hawak. Mo ni ang province ni Siling ganda ng Cebu. Ala dagat na gid siya di ay. Di second road ganito dara lagi mong first road. Ala ka dagat na gid ay ni. Oh. Hoy ka. Ha? Naunsa? Naunsa mo oy? Kabibo ba? Barangay Maning Hawak. Kailangan Maning Hawak jud ka. Kay lugsungon kay. Lugsungon og tungason. Uy, kahawi gini mag-vlog. Uy, di gid ali mag-vlog mga bay mo. Nahangna jud nga na kay mga ipangtukod sa imong mga siko. Kay ngano? Kung di mo matukura ang siko, wasad kay mayong kuha. So, regards sa itong gumamela nga red and pink. Tingala yung mga tao din. Kisa man yung mga tawhana. Mga buang. May bulak-bulak sa dalunggan. Ay, Marimar! Ang mustikiro ni Lupad. Ang mustikiro ni Lupad. Hala, babadlong sa mga kapilya. Uy, kahawan ba? Huwag yung kuranan. Oo, yan na rin kurang ka ng piyesta na. Asa man tadapit ani? Wa na natabunan ng naw mahadlok makwak Ato ni. natabunan imong nang. Kay makwak ni tunya ta ani biting init. Moni. Mga dumi ni ate na daw kanang tulo ka drum nga ginamos. Magtagsami. Ang ginamos ang mga tuon. Agoy, ginamusog ang buwad nga pinya-pinya nga tabang kayo. Perfect. Perfect kayo. JK Limpang. Maria Fe. Nag-live ka din? Nag-live ka? Wala. Ako rin hindi kuan. I-vlog-vlog ba. Char-char lang ko. So, Nalakaws kinabuhi sa laglaag. Wala ka makita sa among barangay hall mo na among barangay hall. Nagwapa ba? Hindi ta pwede mo lang tao di aloy. Asa man tadapit? Ato tagal kayo. Ma! Lantaw sa ta sa baybay. Asa layo pa na dai? Ano? Layo pa dai? Kay boka gigihipasok ka ni ba? Ipaningot mo. Ari man kagipagi. Nawala jud akong duka. Ari man kagipagi ni mama diri. Ngano nga sa highway man may gipaagi nga. Anal mami kalibunan. Uy kalibunan agyanan. Ani ka na pa Ngano? ulo oy. Uy day mamutong sa daday. Day lubi. Ay, dira o barangay bawa ka ra. Ay. Barangay bawa ka. Ay barangay mahawak. Kami kung maning hawak. Barangay mahawak. Papasilpi ka? Ko barangay mahawak man day. Muni ang dagat diri sa Medellin. Medellin. Grabe ka tinaw no bisag naros daplin. Tinaw kaayo. Tara. Uy tinaw kaayo kusog kay balod ron panahon na. Murag ito ra gi makuha niya isda. Diri among baybayon. Muni diri ang dapat. Hala grabe ka perfect. Ang baybayon sa kilid. Puti kayog tubig. Hala grabe. Hala kagwapa ba uy. Kalamis paminaw ani. Lamias paminaw ani buntag day uy. Wala among dagat.
Uy, naay gianod nga Ginny. Ala na Ginny day gianod day. Daran tuyom. Ala kadag. Uy, daran na nga. Uy, day pwede ta manguha diri bato day oh. Pebbles naman ni day. Uy, paminaw ba? Pebbles naman ni oh. Wa mo tay sudlanan. Hindi ta ano eh. Pagkuha na lang dumanan sa mahawak ko. Handumanan sa mahawak. Uy, batasan. Uy, tinaw kaayo ang daplin. Oh. Sana all. Uy, makasana all na lang ka sa daplin. Oh my God, grabe ka tinaw. Disiplinado ang mga tao. Tinaw kay stanan. Oh, hello. Shout out, shout out. Shout out ninyo mga mangingisda. Thank you kayo. Tungod ninyo, kakaon mig isda. Salamat kayo. Salamat kayo sa inyong isda. Kakaon mig isda. Tinaw kayo ang balas. Tinaw kayo. Puti kayo ang balas. Puti pa sa inyong legs. Ito naligo, tiyo. Man. I-appeal ko no. Gani. Asa appeal daw sila. Shout out, shout out. Diyos ko, kilikili pa more. Puti kayo. Kuya Buyag. Agoy, kalami sa ilang dagat. Diyos ko. Hala, kung nakakuig si butit mo, salom gito. Tinaw kayo ang balas. Tinaw pa sa inyong legs. Akong kana. Mosquito eh. Ako mosquito. Agoy, ang mustikiro. Ang mustikiro itabon. Hala, katinaw ba sa tubig? Uy. Hinaw kayo ba? Oji, hugaw. Naanak ko ikuan, nandumanan sa sakawit. Ah! Power. Oo, makita naw. Ang naw, lagi makita. Oh, wala na, piti ng gubuta. Ay, dila pa na kumuli. Agoy. Isa man ni ice, styro. Agoy, ginoo ko tabang. Hala. Shot. Oh. Asa? Uy, kagwapo ba? Dayon. Uy, kagwapo ba? Unta na. Gwapa kay day. Ang dagat. At totoo, shout out dito. Lala bibi. Naay music, naay music. Ha? Ilari ka bibi ko snele. Naay music. Ako. Naamang kay music. Ay, namay music. Naay music. Uy, di ay buwa diri. Ganahan bi ko ning bulara ko tumaling orange. Baligya ni. Ala, grabe si Ate Ninita oh. Ninita building. Ang Oga, iya jud kong gilainan diri buwad. Inday Idol nakasulat. Ug di ara ang mga bulag. Ug hala, special kayo ang flower base ni by Ninita. Ops, ala. Oh, ang flower. Okay kayo. Okay kayo ang flower base. Oh? Pwede din ni flower base ni Lubido. So cute boy. Inday Idol. Thank you kayo ani by Ninita building. Thank you so much ani Inday Idol. Okay kayo oh. Inday Idol. Ayog dool. Thank you kayo sa buwad. Lami kay ning bulara ba? Apay daghan. Sa una na pagdala ni Ay, okay na ni uy. Kana unsa man to? Baligya na to. Dili, panghatag nako di man mo makada. O dili man sila makada kay lisod naman. Di man. Ha? Ako kamay din nyo madala kay ako idala. Agoy. Ang kari sa imong manoy, ilayin-yin. Kada Kami ana. kami layda ika kuan ko. Bulad. Ato bang sa kay baligag bulad. Bulad mo pinikas. Pwedeng nasa karton, pwedeng nasa kasunit. Simba ko. Pagdalig lakaw uy. Sige dayon. Paspasi.
Ilang ante. Agoy. Timbang ko. Agoy, ginoo ko tabang pasalo. Bulad mo diha. Masig una pamahali ng tindira. Buwad. Pwedeng pinikas. Pwedeng pinikas. Agay. Buwad mo diha. Pinikas buwad. Pwedeng nasa karton. Uy, nasa kasunis. Ay, ambot lang ni Mote. Langsi, kaning sud kasunis langsi na ni. Kay wa mahugasi. Dini ba tani agi ganingan? Yes, ato pikas ting. Ato pikas kini paso ba yata ting. Miss Universe. Miss Universe ba yata? Miss Universe ba yata? Ni paso ba yata? Ala ayo ato. O lagi. Sa manukad sa ko. Pa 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 para pam. Para pa pa para pam pam. Pa pa para pam pam. Pa pa. Ta ta pa pa para pam pam. Ta ta ra ta ra pa pa. Ya pa para pa pam. Sige. Buwad kadaghan ba na kung nahagdaw? Sige. Ako na pagad. Pa pa para pa pam. Pa pa para pam pam. Daghan kay kung nahagdaw bulad. Agoy tabang mga langit. Agi. Agoy. Ala kadaghan na tuyom day. Na, alam to yung. Oy, dire na si ilaha oy. Bahin ila. Gamay ra man siya gikuha. Tuyom. Ala ka ginoo ko ang tuyom. Una ni. Nyon sa man na pagtipak? Kung sa mas pinikas. Ha? Ubon. Asam tungkol. Kani ma nang. Oh. Ikaw na ako nang parang sina lang kana sa Facebook. Alis. Ala maglaway din kulyo. Oh. Hindi magdag. Asa man ay mo kaon nanday ka nang dapiloon. JJ. Hadlok lagi ko ana kay niingon na niya akong amo sa kuwait. Give me Jerjer. Hoy. Ang ko hala tagaan ko na ko si Jerjer. Kahadlok ana no tilukatin na akong tikit. Ya, ang Jerjer day kadto tayong dahon na sige na kao niya. Moingon na pud siya nga, give me kiss. Kala ka mga na pud siya kiss ganina Jerjer karong kiss na pud. Ang kiss day si Lupin di ay. Kahap gid na ilang istoryahan oy. Oh, ang kiss si Lupin di ay. Sunya ka to. Ila man kung sa gulo ng English ug Arabic. So muuna nga maglibog na lang ta makuyawan ta. Nga sugo ang pagitag bring me the car. Hoy kahadlok ba? Di ko kabaw pa sa anang kotse oy. Iyawi ra dayto gi pangayo. Nga may bring me the car kahadlok ana. Sige, yaw